Kabalo ko dito ka mo agi, wala kay laing lutsanan, sugaton ta ka. Wa na jud tagukod. Tay. Tagmo ko. Pre ba? Pre, please lang ayaw sa jud karon pre. Ay, wa. Pre, uli ako motor, pre ba? Pre, maluhi ka, pre. Uli, pre ba? Pre! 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 Uksang ka, pre! Gilak-gilak man ka, mura makagbatang o ibuot. Ang motor, pre, wala giuli ni Mr. Lim. Huwag iuli ni Mr. Lim. Gugukod na galing ako noon, nya. Kusog hinong kayo padagan. Sagdi, naguto pre. Uli raman to niya, pre. Nag-enjoy raman guto, pre. Wa mo kakasabot sa kuwagod. So, huwag kasabot. Magtumans manggod akong anak karon, pre. Asa di silahan na, pre? Nagbakasyon. Niuli sa ilaha. Nah, kana lang po di ay. Unya naka-promise biya ko, pre, sa akong anak, pre, nga. Bisan pag unsay mahitabo, buhaton ako tanang makaya para sa iyaha. Kabalo ka na, bisan pag sa kabadlong si daddy. Buhapon gihapon ako akong tanang makaya para sa iyo. Love you na. Unya saon man ay, usa may mabuhat na kuan eh. Wala ko'y motor. Wala ko'y kwarta kay wala ako kapamasahero. Kaya motor na ka Mr. Lim, wala giuli. Sa tanang sa akong anak ani pre kung makabalo siya nga, murag wala ko'y pakialam sa iya ha. Ay, ayaw, pre. Kanang naman tay bad side tanan, pre. Pero ayaw i-blame tanan sa imong kaugalingon. Ah pero noon pre, okay ra. Murag gyapon pre, di man kakasabot sa kuha. Dili, pre. Badlungon man sad ko, pre. Pero sa akong pagkabadlungon, dili man ko makapahasol og tao. Naoy kwarta diri, pre, oh. Kanang koleksyon ako gikan pangayo sa mga balay-balay. Ako man sa ning gihaguan, pre. Kanila si Hulma, pre, oh. Sure ka pre, pahiram ni mo na sa kuha. Lagi, pre, na ba may ubang purok dito, pre. Manguliktar ako dito, pre. Pre, oh. Ulo, bukuhan na pre. Ay, kaulaw, pre. Si Mr. Lim, mga ganay dapat maulaw si mga pre. Pre, dawat na, pre. Pila man ni pre? Mga, ano na sa 500, pre. What's na, pre? Napa pre? Nga pa, pre. Ay, kabala ka, pre, ha. Ang importante, pre, nga mapalipay ni mga anak, pre, ba? Pre. Dako kayong salamat ani imong pabor sa kuha pre ha. Makaadto na jud ko sa akong anak pre, mapalitan ako siya og cake ani. Nga, muna ra ko, pre. Ha? Pre, salamat kayo pre. Pagayo-ayo, pre, ha. Salamat kay pre ha. Lagi. Pre, salamat pre. Pagayo, pre. Maadto na jud ta kanak. Mapalitan jud ta kag cake sa 2 months nimo. May gani, gipahiram ko ni pari og 500. Pero ulawa pod magdaladalag sinsilyo sa mall mo palit og cake. Uy, basig magtuo sila ba? Kinawat na ko ni. Patibok ka siguro ko no? Ay tama. Te, buntag te. Ay, buntag te. Oh, sa may ato. Sa may dalan nimo dong. Ako ante sinsilyo. Kinawat na nimo no. Ha? Kinawat na nimo. Dili yoy, gipahiram man sa akong amigo. Nya, nagsama ka dire. Kanang basig nanginahanglan ka og kuante ba sinsilyo patibok ko tibi. 500 naman eh. Ay, tama. Nanghalang kong sinsilyo. Nanginahanglan kag sinsilyo. Okay, para sa kong piso wifi. Ay, kana tama. Yun, 500 ra nite. Meron na yun. Salamat, ha. Sige, te. Dara, te. Ako na-transfer sa imo, ha. Oh. Thank you, te, ha. Grabe. Bisan pag unsa kadaghan ang niabot sa akong problema karon. Pero ni pabor gihapon ang panahon. Grabe ba tao? Ano may sudog si Lupin? I'm coming, anak.